guys, hallo, good morning everyone. Welcome sa tuang YouTube channel ni Madam Pislat guys. O karong kadlawon guys, alas 4:30 or alas 5 naman siguro di ami karon nagwarak diri sa diri ni Dol. Kauban ni Idol Adan ni Madam Linde o ni Esther si Inday Chichi o dara nagfag man dire guys. Oy, so tanaw na to guys, so kung sa pay among ipakita ninyo rong adlaw. Okay, see you. Ay sa among kauban karon si Idol Adan dara iya siyang nindot nga sakyanan o dara di si Madam Linde nga among pinakagwapa diri bisita karong adlaw, no? Og tuara ang duha namo ka mga assistant, no? Tuwa in taon dito. Oh, nagipangtugnaw naman siguro ni murag tag naa kani sa Baguio City. So paminaw na to guys, on the way mi sa Bulaklak Alessandra, no? Buwakan ni Alessandra, no? Alejandra di ay. So tanaw na to mga bulak karon ng kadadaiya nga bulak, mga nindot nga bulak guys, nga first time pa namong adto karon. So si Inday Chichi ang nag-camera karon, no? So mao nang wala siya sa picture. Okay, shout out ninyong tanan, no? Madam Cora Rodis, si Cindric Lafradis, no? Sila si Gerard Spinuti Montesilio, nga mo'y active sila kanunay sa YouTube channel, no? Salamat kayo sa inyong mga suporta guys. O kanila usab ni naakaron habilin ni Nanay Lina o naakaron sa imbes mo tayo nabilin dito, no? Si Nanay Kana. So shout out di ay nila ni Richard Di Gaspi nga wala mo kuyog kay mag-jogging daw siya, no? So kisa pa atong i-shout out diha sa kuang editor nga gwapa nga si Inday Cheryl, si Inday Talingling. So og sila si Aging sumayang diha. Sayang wala ka kuyog, no? Sila si Risa, si Marvelous Yang, Marifi, si Aya Apul. Isa pa na din ang mga solid followers ko diha sa Loyon. Nalimutan ako ang uban, ang wala ma-mention, pasensya na gyud. Buwakan ni Alejandra. Kitsa mong tanaw ta ni Alejandra ug naa pa na ug kuan man si Alejandra, buhi pa ba? No? Buwak na lang siguro ang buhi, no? Lang tadi tanan. For exercise ba? Di man na sayo, exercise lang ba? Sige na. Mo, dali na. Banat mga silitan. Atong madadon ni kay naka-blosad. Ang nagbasa ko pagkakadlaon ba? Very idol, no? Hindi na ko isulog. Try ta na? Na i-blue din, nangita na ngay kay blue.
guys, mao na ni ang Alejandra, buwakan ni Alejandra kay murag nasayop mi natong una pero sagdi lang kay ang uban ato wala pa man po nakakita. So, ano sa mi guys, nya gipanggutom pa man mi mga unsa mi dito kay kanang haron ba busog inig-tan-aw sa mga buwak no. Okay, mao ra to guys. Good. Sir, aliw pang snacks. Snacks lang ba? Pang snacks ba kay ikaw may nagkuhan sa snacks. Panggutom ng mga person. Oh, mga on sa tag ka na tinulang manok. Dara o among gi-order tinulang manok. Oh, bisayang manok. So, dara dapay usa ka plato dito. Sa o man pagurot oy kadaghan man ani. Napay pansit nga sus makabungog nga pansit dara o. Wow, dara. Yummy. So, mao na to guys, mga on sa ta. Oh, dara. Sige, pangaon na mo idol. Pangaon na mo Madam Lynn. Salamat, Dam. So, atong tilawan ba kani o atong tilawan. Okay ra. Okay ra. Oy, nami service po. Nami. Dara. Dali na. Dali no? Nakuha ko. Okay ka, so, bon appetit. Padong ulit. Dako na kayo muntiyan, busdik. Ay, nahilo, Dam. Dako kayo. Dili ko na. Ikaw sa na ako magtanaw ni mo. Nagpiling-piling ko kayo. Wala pang katumbaw sa kabuto. Kato sige tayo nga na. Oh, kuya. Oh, di ay. Si Kana, Dam. Nagan gini. Okay, dagana din like employee dere. No. Nya. So, maura to guys. Aptik na. Maura to guys. Wait. Kung kinsa may so maura ni among ipakita guys no kung kinsa may nakauyon aning among ipakita karon guys. Please like, comment and share para naman makasunod mo sa akong sunod nga mga videos. Thank you for your support guys and thank you for watching. Bye bye.